Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, atong padayong iampo nining misa uban sa atong mga intentions ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga unta magsunod na gyud ang katawhan labi ng mga leaders na magsunod sa balaod sa Dios, balaod sa gugma. Atos ang pasalamatan ang atong mga mahigugmaong kaigsuonan, mga benefactors and donors nato nga siging hatag sa ilang hinabangan pinaagis pagpalit sa atong mga slots. Naulitaw na sa dakong tingog sa ilo alang ko ninyo ani kay murag nadaot yun sa sobrang yaw-yaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o Ginoo nangamuyo kami, itugot kanamo nga maandam kami ingon sa angay alang sa mga misteryo sa Pasko aron ang gibuhat namo nga malipayon, manalipod ug magluwas kanamo pinaagi sa gahom nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya dinasunan sa tibuok simbahan, kaming mga apostoles o mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas, gaginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuunan, ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuunang dili Hudeyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong puntok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Busa nagtigong kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadalanganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palas-unon gawa sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini, ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos
ni dugo, ni mananap nga gituok, ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang mga tinugyanan ilang gipagikan og nangadto sa Antioquia o gitigom nila ang tanang magtutuo o gihatagan sa sulat. Pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ko ikaw diha sa kanasuran, O Ginoo. Daigon ko ikaw diha sa kanasuran, O ang akong kasing-kasing maligon, O Diyos. Ang akong kasing-kasing maligon, mag-awit ako o magdaig. Pagmata o kalag ko, pagmata lira o alpa, akong pukawon ang banag-banag. Daigon ko ikaw diha sa kanasuran, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw taliwala sa kanasuran, O Ginoo. Awiton ko ang imong kadungganan diha sa mga nasod. Ibayaw kaunta labaw sa kalangitan, O Dios. Labaw sa tibuok kayutaan, ibayaw ang imong himaya. Daigon ko ikaw diha sa kanasuran, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang akong sugo. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhato ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon
nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunoa, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kini diayng paghigugma sugo ni sa Ginoo. Dili ni atong kabubuton nga mahigugma or kabubuton ba nato nga dili mohigugma. Kay sugo man ug di ta mohigugma, misupak ta sa sugo. Lingian na imong tupad na sige bakag tuman aning sugo kanang wa mulingi mga masinupakon naidaghang wa mulingi luoy kay ta sige tagsimba unya ang ato ra dayang buhaton maura ang pagsupak-supak sa atong gisimba, no? Unsay tawag nimo anang magsigig duol sa tao unya magsigig pangayo unya inigsugo anang tawhanang iyang gipangayuan iyang supakon. Unsay tawag nimo ana? Kana ba magsig pangayo nimo nya kada nimo sugo supakon gyud tanan. Mao na siya ang iyawanon. Sige, laing chance lingi sa imong tupad ing na nagtuman baka aning sugua. Sige, bahala mong wa mo lingi. Sa paglingi pa lang masinupako na, labi na gyud sa paghigugma. Kay kanang nahigugma dili man na tikig og liog, kamao nang mulingi-lingi sa iyang palibot. Pero kanang wa mahigugma, kanang mga garbuhon tagas kay garbo, mao na yung mga tikig kay mga liog. Anala na mag sige ra ginagtan-aw sa gusto niyang tan-awon. Mga igsuon, sa unang pagbasa gipakita sa atong mga unang mga pangulo sa simbahan ang paghigugma sa mga tao nga nahimong kauban nila pero dili pariha nila o binuhatan ang mga pagano. Kaya ang atong unang mga leaders, mga Hudiyo man to sila, Diyos, kontra nila ang mga pagano, kaaway nila ang mga pagano. Karon kay doon na may membro nila lahi man og practices labi na gining circumcision kanang pagpatuli, kaya mga pagano di man magpatuli. Ang mga Hudiyo ang para nila ang circumcision timaan man sa ilang pagka-believers sa Ginoo, diha na nagkasumpaki ay. Pero unsa may gihimos mga leaders, ingon sila dili mo namo hatagan og bugat nga pasunon pasabot ang inyong kultura dili na namo usbon kay wa man say sala external sign man na. Ang ilang gihangyo mao gyud ang paglikay sa sala kanang interior
nga cleansing, dili ra kay kanang external cleansing. Kita usahay kusog kita sa external, hinay kita sa internal. Kumusta maron sa may mong gisigihag limpyo diha, external o internal? Sagara na to gipanindot ra gyud ang gawas. Una, ang balay panindoton niya kusmod kay gnaong ang tagbalay ngadto sa silingan. So ang tuasod sa balay bati kay batasan, ang balay ray nindot. Usahay ang naong panindoton ang naong, pero ang kasing-kasing siging dumot, siging libak, siging away. So nindot og naong, bati og kasing-kasing. Mas mayo pag batig balay pero smiling ang nagpuyo. No? Kana bang inigawas nimo sa imong bating balay, nindot kayo imong smile. Sige. Lingi na sad sa imong tupad na nindot kag bay, na nindot kag balay. Example anang nindot og balay kanagong mahalon ba? Mahalon niya, dili basta-basta ang mga dapat. Igsod pag nimo sa sulod kana bitang mo blessing kog balay ana mga dagko nga subdivisions, magtan-aw ko ba nako hagdanan palangdaan pareha naman ig presyo sa tibuok na mong balay. Ang ilarang hagdanan ba nindot gyud kayo, pero magkinto ka kay ang chinilas ibilin gyud sa gawas niya. Kung isod nimo imong chinilas gikas gawas, tutukan og maayo ang imong tiil. Ano man, gahugaw-hugaw ka sa akong balay. Di ba? Ana sa inyo mo sana na ibilin gyud sa gawas. Ibilin no? Murabag holy place. Kay kanang holy place ibilin man nimo imong chinila sa gawas. So para nato, cleanliness is next to godliness. So kanang kusog kay manglimpyo, mura na sila holy, pero ang nahitabo mga yawanon. Ngano man di man makadawat sa ilang gitawag og hugaw. Si Kristo niingon, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo mao ang pagpakamatay para sa iyang higala. Iya ding isumpayan, kamong tanan ako namong mga higala. Pasabot kana bitang mga higala sa may lang buhaton ana, kusog kay na sila magkomedyahanay. Komedyahanay ba? Na ako'y gimisahan nga nag-reunion. Ikapila to nilang tuig ikas high school, 50 naman ting ito katuig. So pila na edad na nila. Ning graduate sila, ning graduate gid sila college. Kurso nila nya 50 na katuig ang milabay. Pila naman ay mga edad na nila. Mga 70 no, ana kapin. Nanay mga dagko kay mga ranggo nila, mga retired general, retired ka mga dagko ranggo ba. Abot sila kay kada ra man say magabot-abot kana bitang mga successful people. Katong wa mo succeed, mura man sa to sila maitoy sa dito mo hoy mauwaw to na nila. Inig-abot ito kanang ilang kubidyahan ay bita hello dia ay kaya iya lang ka nya kaingon ka ba kadako ranggo ani. Yanuhon ra magkot. Uy, alsato. Alsa sa taong general dito na alsa. Ang komedyahanay nila ba? Nabitang mga below the belt. O ilan ang mabuhat. Nga naman, higala manggod. Asway kung ingon ana ang pare. Napadir, alsaha to padir. Makahimo mo. Makahimo, basta higala ta. Tanawag ka na mga higala, gis pare. Ako na pa man yung mga friends nga
Ana bang gikan pa gyud sa una ba nga wala pa gyud ko wala pa ko mapari, suod gyud mi. Ang tawag nila nako Siano. Sian. Di gyud mo tawag na kog father kay hilasan man sila. Hilasan ba? Di isa gyud mo amin kay hilas man. Kay sa una usa man sila sa mga arang-arang niya ako si punon kay tanan de hilas kay mo amin ka. Pero nasa uban nga mo amin gyud bisan pag nahibaw ko nga sa una mura ra gyud kog ulipon nila, pero karon mo amin gyud mo tahod. Ang point is kung himuon nimong higala ang usa ka tawo, dili ka mo butang og daghan kaayong mga balaod para niya. Abli ang imong kinabuhi, makasud guwa sila. Ug mao ni ang gugma nga gusto ni Kristo nga atong batunan. Nya ikaduha, si Kristo nahigugma nato pinaagi sa paglimpyo sa atong mga sala. Kanang imong pinangga nga tao, makit-an ganina nimo nga nagkalapok unsa may imong buhaton, imo din siyang tabangan gani kanang gihigugma nimo kanang imong uyab or imong bana or imong asawa nga imong gihigugma, mukhaon na nya nay mabutang diri, kuha din kag tisyo imo dayong trapuhan, no? Kasuway mo ana kamong mga bana mo trapo pa mo og masami ang kuan diri kanang mga sabaw or kinaon sa imong asawa, o moingon ka ya ba nimo na hugaw na kay nang naong nimo ay pasige na ana ka unsa ka magkaon no kag bata nga oy buot ana, or imong trapuhan kanang mga manag-uyab trapuhan dayon, sweet kayo ini kaminyo na wa na magsinawayay na nga naman kay wa na mahigugma ni hunong na paghigugma. Mao na siya ang inyong silingan kung hugaw kayo ilang tugkaran, manilhig mo sa ilang tugkaran. Kung nahigugma ka, apilon gina ni mong silhig, apilon gina ni mong limpyo kanang ilang kanal, imo nang limpyuhan kung mo clog up. Kung nahigugma ka pero wa ka mahigugma, bisag kana na lang kanang dahon bitaw sa ilang tanom nya mahog, di jud ka mo punit. Dinhi bitaw sa atong ground, kita mo sa atong ground simbahan, limpyo ba o hugaw? Limpyo. Pero naadyo'y makaako dihag labay og mga papel, mga candy wrappers, mga sudlanas mineral water nga ilabay ra diha ba nga magiti daghang butanganan pero mulakaw lang kagamay ana gyud hog ra dayon nga naman wa sila mahigugma aning atong lugar. Kamo nahigugma mo, hatag mo og donasyon, love offering. Wa sa gyapon ona ang nahigugma nato, sige palit na tog slots, malipayon sila, malipayon kayo. Naay ni testimonya karon kay ang Ginoo lagi di man jud kuno matupngan sa iyang pagkamanggihatagon na siya ay na hospital siya taas-taas nga higayon mga tungas buwan, ICU pagyod niya, wa siya kabayad sa iyang bill sa hospital kay para niya na di na to makaber sa insurance kay nilapas na. Pero pagkaayo niya isip pasalamat, palit yapon siya slot diri nato. Few days after kuno gitawagan siya sa insurance company nga makaber dragyod ang tanan niyang bayronon. Wa rasa kumingking ang kantidad nga iyang gipalit diri kay sadako kayo niyang bayronon sa ospital nga covered sa insurance. Siya grabihas Ginoo Pader, no? Milagro ni Pader nako. Posible sad nga milagro
Pero ang Ginoo nahigugma manggod nato. Hindi gina siya mubiya. Karon kita dinhi na sa tay akong giingon na tay problema ang pagbayad anang luna diha pikas nga atong giabangan. Baligya man ang ari nato unta pero galisod patag pangita og ibayad. Nya inyong paminaw na kay mahigugma nato diha na bahala mo diha magampo ta no anay mahigugma maoy mo bayad joke kadako na ba oh bisag maulay mo bayad o nya ini guman ato lang siyang hinay-hinayag bayad gikan sa atong pamaagi sa pagbayad. Basin pa naay mga tao ingon ana ipadas Ginoo ba or mga pamaagi nga makabayad ta diha tungod kay makaayo man na sa atong simbahan, makapalambo sa atong pagtuo, makapalambo sa atong community isip simbahan. Muna nya malipay pod ang tagiya. Ang tagiya ba malipay pod nga dili bitaw unya-unyaon or dugay kaayo nga mabayran. Musabot sa tastag mga tagiya diha nga naa sila'y desire nga matagamtam sa nila ang kalipay para ng maong properties nila. Nya ato na siyang iampo kay ang Ginoo muhatag man gyud unahon lang nato ang paghigugmaay kanang gugma ba naa sa ta din hikauban ang mahigugmaon kayo niingon siya kung naa palang kuan ang kantidara pader ako gidayo ng bayran para sa simbahan nako bitaw mao bitang nakasulti ka na kay wa man sa kay kantidad ingon ana ug naa pa ka ng kantidara usa sa dunta ka nga managana may pagkadako asad no unsa na lang kag dili makabayad ang simbahan ana usa sa ka nindot yung kanang naa ka sa sitwasyon pero naa man ginay moabot basta ang Ginoo nay mulihok ano man kay iyatang gihigugma iyatang giatiban og kon kini nahasubay sa iyang kabubuton iya ginang ihatag ang katumanan mo nang relax lang nasay kasi giingon ako pader patrabaho ako des imong parokya nako sa tinud-anay sobra na gyud kayo ang amo diring trabahante ang uban ko magtunga na las ground na asang limpyuhan kay wa na may trabahoon ana kay gi-accommodate yun hindi siya padir di yun pwede kay mamatay na gid misgutom nako kana noon ikamatay nimo ako yung kang misahan kay di isa nimo hubas ang among misa pero relax lang akong giingnan ba relax lang ay kay karatol dili ang kwarta mo'y makaluwas anang imong kalisod relax lang duol sa Ginoo wag tanga ng imong mga sala unsay imong mga sala wag tanga makakita gyud kag nindot kayong mga grasya sa imong kinabuhi mao sa nay atong i-apply sa tong kaugalingon relax lang maka sana maghigugmaay lang kita kanunay pagampo sa katawhan. Mga igsuon, si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala, hinigugmang mga higala. Busa uban sa mahigugmaong kasing-kasing, malaumon kitang moingon, Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga gitawag sa pagwali sa ebanghelyo sa bisan unsang paagi magsangyaw sa maayong balita sa Dios nung gugma magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga nangulo sa politika magmahadlokon sa Dios ug mubuhat sumala sa mga pulong ni Kristo magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga minyo kinasingkasing nga mutuman sa sugo sa atong Ginoo sa paghigugmaay bisan sa labing malisod nga mga sitwasyon magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag ug gugma diha sa mga nag-atiman kanila magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang Dios mutanyag og kalinang walay katapusan ngadto sa atong nangamatay nga mga kaigsuunan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon himoa kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw
nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og nihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan amo atubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi, ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong Amahan,
ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasan ining Eukaristiya nangaliya nga mapaubsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandom kaniya makadugang unta sa among pagtubo diha sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lingkod sa makadiyot usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung gugma nya mulihok raning gugma dinhi nato kung kita sad mahigugma sa atong isig katao sama sa paghigugma sa Ginoo kanato. Gihimo kita niyang higala. So salamat sa nahigugma nato ang atong mga igsoon nga namalit na tog slots. So ang atong halin sa San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG as of yesterday niabot na og 18,682 ka slots. So pakpak sa mga namalit. Naapay 57,318 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. So inahot unta ato ning sigihag palit aron ang atong pagtukod sa kumbinto dili kayo maapike. Nya ang ato sang Mother Mary's Protective Power or MMPP special slot ni para sa atong pagsaulog sa Flores de Mayo. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 2,113 ka slots. Pakpak. Napay 7,887 ka slots nga available. Tag 100 per slot. Kining atong gibuhat para ni paghatag og kahigayunan nga mapakita nato ang atong paghigugmaay, atong pag-inabangay. Nya dili kayo bugat, di sad kayo gaan, pero tungod sa gugma ang tanan makalipay. So moto ato sang iampo ang ato dihang kahimtang anang atong palitonong yuta para sa kayuhan o kalambuan sa atong simbahan nga unta ang gahom sa gugma mulihok unta niining maong sitwasyon. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.